Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Tatak, alas 6 sa buntag. Mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kaigsuonan, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya usab sa kahanginan. Of course, dinhi gyapon, no, sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. O usab, no, naka-simulcast sa FM 94.1. Usab, no, makita o madungog usab sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Kining ubos nyo nga alagad, no, si Shilbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mao gyapoy maging uban kininyo subaong tulumanon. Dili dayon ta maglangan, no, diretso dayon ta kay ang oras gadagan. Ato namang yuning naandan nga kining atong mga topiko sa pagtuo, dili gyud nato, no, maarang gyud do sa usa ka oras kung ato gyung detalihon og maayo. Mao na nga parang di ta malangan, sugod dayon ta, no. So petsa 5 karon, no, sa bulan sa Hulyo, tuig 2015. Ato naman tong nahisgutan sa miaging Domingo ang kinibang otoridad o authority. O ako naman tong gisaad kaninyo nga atong ipadayon. Apan nakahukom ko sa pag lahi sa, no. Medyo putlon sa nato magadyot kadtong mahitungod sa authority. Anyway, ako naman tong na-establish nga kung ano nga kitang mga Kristohanon nga bahin-bahin kay agi lagi anang private interpretation o kaugalingong pagsabot diha sa atong pagtuon sa Biblia, mao nga nga nabahin ta. Atong gitumbok nga ang kinahanglan gyud unta nga atong himuon para di ta mabahin-bahin, ato gyud untang sundon nang mabasa nato sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 5 nga ato gyung isalindot o ato gyung undangan kanang kaugalingong pagsabot, no. Basahan ninyo nang sa Proverbio 3:5. Gibawal ng kaugalingong pagsabot kay mo man ay magkapabahin-bahin nato. O gusab kung atong basahon sa 2 Pedro 1:20, mao gyapon, no, kanang kinaugalingong pagsabot, gibawal, gidili gyud na. Dili ingon nga tungod kay gidid antas Ginoo tungod kay kanang sa unsa man diha, no, gikuhaan ta niya kagawasan, no. Kay ang uban mo ingon man nga nganong dili man ipagamit ng atong kaugalingong pagsabot, Veritas, nga gihatag ko na sa Ginoo nato isip gasa, no, kanang atong huna-huna para gamiton aron sa pagsabot. Well, doon na mo kanang gitawag nato og proper way, insakto nga paggamit sa salabutan nga gihatag sa Ginoo nato. Dili man ni kay ingon nga tungod kay natay salabutan gitagaan sa Ginoo nga magpataka ra pud ta gamit ani. Bori pasabot, dunay insakto nga paggamit sa atong alimpatakan upang huna-huna. Diya sa atong pagtuon sa Biblia, atong kana bang gamiton ang procedure nga dili gyud ta magka watak-watak o magkabahin-bahin. O diri pamaagi sa Biblia kana amang kanang authoritative interpretation, no? Authoritative interpretation, no? Ang atong gibasihan ana, no, authoritative interpretation, dili private o kinaugalingong pagsabot, kanang naa sa Mateo 7:29 og San Marcos 1:22, no? Mateo 7:29 og Marcos 1:22 nga naghisgot diha nga si Kristo nga nagsangyaw, naa niya ang authority o otoridad. Bori pasabot kung wala tay authority o otoridad, dili gyud ta makapa-expect o Makapaabot og kanaabang insakto gyud nga pagsabot. Kay si Kristo wala man gud magpili sa mga magtutudlo nga bisan kinsa na lang. Ang example ana, katong panahon mismo sa pagsugod niya sa iyang simbahan, dili man tanan gihimo niya ang apostol. Iyang gitahasan ng mga apostol, gipada niya ang Espiritu Santo nga may mutudlo og mugiya og matud pa sa Juan 10:16, o I mean sa Lucas 10:16, no, San Lucas 10:16, nga ang iyang simbahan nga gitahasan, no, ang mga tinun-an iyang giingnan nga duwatan ninyo ang Espiritu Santo, no, sa San Juan 20, no, 19 ngadto sa 23, duwatan ninyo ang Espiritu Santo og maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Wala siya maingon nga katong uban nga dili kuan ninyo, dili kauban ninyo, o tuwa po'y laing pundok dito nga dili grupo ninyo. Ako po silang gipadala. No, wala, ang gipadala ni Kristo ang mga apostoles. Maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Dayon mao lang ito. Giingnan pa gyud sila, no. Ang inyong pasayloon diri sa yuta, pasayloon ako sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon ako. Kagahapon ako po ning nahisgutan sa plaza. So, ang gi-authorize niya mao ang mga apostoles, no, ang unang gi-authorize niya. Then niya pong gisugo ang iyang mga apostoles nga magpili po sila og mga sumusunod, no, naa sa o Timoteo, maklaro gyud na to, no. Ang ilang pagpadala usab, paghatag og otoridad, no, pinaagi sa pag laying of hands, pagpandong sa kamot sa tupa kana gitawag nato nag ordination, no, kung diri sa atong pag-ordain og mga pare, ingon ana man. Mo na ang paghatag og authority. Nya gikan pa gyud na panahon ni Kristo, ingon ana, ipadala ka kung gi-authorize ka. O giunsa man pag-authorize sa mga apostoles sa ilang mga sumusunod, pinaagi ang ordination, laying of hands, kanang pagpandong sa kamot nga ang kamo na pod, no. Kay dili man pod magdugay ang mga apostoles. So ingon ana, authorize. Ang pagsabot nga hiniusa aning simbahan nga gitukod ni Kristo, no, mo nay authoritative interpretation. Now, ang private interpretation kanang imo-imo ra. O daghan ra ba ang gahimo ana? Kay for example, ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, ang ilag yung prime mover ana si Igsoon Felix Manalo man. Nga sa ako galing nahibaw-an, si Felix Manalo ang iyag yung kana bang pagkabata gyud nga namat ang tinuhuan niya, Katoliko man to. Unya pagka dako niya nagbalhin-balhin siya og laing laing pundok, laing-laing religion. Og hangtod nga naghimo na siya kaugalingon niya yung religion o pundok nga gitawag sa ngalan ni Kristo og Iglesia ni Kristo, para pod nga doon na po'y mutuo niya kay alang-alang og dili niya gamiton ang ngalan ni Kristo, ang iyang kaugalingong ngalan mo iyang gamiton, no? Wa may mutuo. Muna nga gigamit ang ngalan ni Kristo. Pero kana kung atong tan-awon sa kasaysayan sa history, wala ba masubay sa pag kumiingon tagi unsa paghatag og authority sa mga apostol ngadto sa ilang mga sumusunod, o giunsa pod paghatag og authority sa mga sumusunod ngadto sa uban? Mao na nga ang Katoliko nagtudlo anang kana bang apostolic succession. Oh. Yan ang walay putol ba nga paghatag og authority. Ingon ana man kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo lig-on, dili malumpag, Mateo 16:18, ug kini magpadayon gyud, no, nasa Lucas 1:33, way pagkatapos ang simbahan o gingharian kuno ni Kristo. Mao na nga sayon ra man unta gyud kaayo ang pagpangita bas tinuod nga simbahan ni Kristo. Oh, sukad masugdi niya niadtong unang siglo, tan-aw na to sa atong mga pundok karon kung unsang pundoka ang makasubay nga ang iyang gagikan maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Subot pa subot, naa anang grupuha ang authority nga gihatag ni Kristo sa mga apostoles. Kadtong authority nga iyang giingon diha sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot usab. So mao na nga dili katingala nga ang simbahan nga nag-angkon ang kining Katoliko mao ni original gyud nga gitukod ni Kristo nga iglesia, mao nang dili siya mahadlok mo himog mga balaod, mo kana bang mo bind and loose, mulugak og balaod. Sama atong example katong mahitungod sa Sabat, nga ang pagpili unsa nga adlaw ta mosugod og trabaho wala man giasoy diha sa napulo ka sugo, kay giingon ra man 6 ka adlaw trabaho, 7 pahulay. Buti pasabot dili istrikto ang Ginoo og kanang pagpili unsa nga adlaw ta mosugod og trabaho. Mao na nga ang igpapahulay sa mga Hudiyo sa una natunong og Sabado, kay ang ilang gipili nga adlaw diin musugod sila trabaho kana mang Domingo, mao nang ang ilang 7 Sabado. Unya sa New Covenant, Bagong Testamento, naghisgot maglaing adlaw sa pahulay, mao na atong gidiskubre, no? Laing adlaw sa pahulay kuno Hebreohanon na 4:8. Ug mao na ang Domingo, no? Masabot na klaro kay diha, no? Sila pa dili man mabasa kuno ang pulong pahulay diha sa Buhat 20 versikulo 7 Veritas. Dili mabasa ang litra nga nagpahulay sila, pero ang ilang gibuhat nagtug-an nga nagpahulay sila kay nagcommunion man sila. Nya kanang communion, no, Buhat 20 versikulo 7, buhat man as pagsimba, no? Kay kung wala pa nila himo ang igpapahulay na pinagi sa ilang buhat kanang Buhat 20 versikulo 7, di nagtrabaho unta sila anang adlaw. The fact nga nagkatigom sila, but pasabot nahimo nilang espesyal nga adlaw kanang Domingo. Pero moapil pud sila og panagtigom sa mga Hudyo nga matunong anang Sabado. Ang ilang tuyo para pagkabig sa mga Hudyo nga wala pa mahimong Kristohanon sa mga adlaw. Dili kay moingon sila nga kay mao gihapon na ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos, no? Kay mao man ang kalainan mga tinahod nga tigpaminaw. Kung ang mga apostol gani mo apil sa igpapahulay sa mga Hudyo, dili man na nato maisip, mahuna-huna nga tigom tong Kristiyano. Ngano man? Kay tigom man to sa mga Hudyo nga moapil sila. Ang tigom gyud sa mga Kristohanon kanang sila ra gyud may magkatigom. Kay lahi man ang pundok sa mga Hudyo nga naulipon pa atong Jewish religion, lahi pod ang ila pong tigom sa mga Kristiyano o kasagaran atong yung mabasa sa Biblia nga Domingo gyud ang ila, no? Sama nang sa Juan 20:19. O nagkatigom ang mga tinun-an, nganong nagkatigom man na sila anang adlaw nga kung atong istriktuhon gyud, kung padayon paghapon tong balaod gyud sa Old Covenant nga ang ila gyung igpapahulay nga ipatunong gyud anang 7 ka adlaw simana nya, nganong gatigo man sila anang Domingo, no? Juan 20:19. Nga adlaw man sa trabaho. So mao na nga atong balansihon na, no? Dayon pagka sunod na po Domingo, oh, katong nabanhaw na si Kristo, no? Juan 20:26, mao gyapon nagtigom sila, no? Unya na hinumduman dayon nako nga Veritas kana kunong Juan 20:19, nagtigom sila ana pero dili man aron sa pagsimba. Ang kay nangahadlok manggali sila diha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Well, ang atong katin-awan ana nga dili man mabasa sa maong sitas nga wala sila magsimba anang adlaw. Dapak nga nagkatigom sila dahil nipakita si Kristo. Unsa may ilang buhaton dayon ana? Alang-alang magtungok lang sila. Moingon sila, Ginoo, dili mi mosimba nimo kay adlawng Domingo ron. Wala pod giingon diha. Oh, og napatoy giingon, no, nahinumdum ko sa akong higalang Adventist yun siya. Nahadlok man sila, naa ba day simba nga nahadlok? Well, kung nahadlok di ay kay naigi kahadlokan, dili na day ka pwede makasimba sa Ginoo. Kung moadto ta sa Middle East karon, naay mga lugar diin gibawal ang Christianity. Ang mga Kristiyano didto magtapig-tapig sa ilang pagtigom, pagsimba. Kay nangahadlok sila nga dunay mo persecute, mo lutos, mo patay nila tungod sa ilang pagtuo. Nya tungod kay nahadlok sila, moingon ta nga dili na sila pwede kasimba sa Ginoo. So sa China gali ambot og naa pa baron nga kanang gibawal ng tinuhuan, kanang religion. Kay makabuang kuno na sa tao, langan-langan lang kuno. Oh, mon ang mga Kristiyano dito, ang mga simbahan dito pangsirad-an gani. Kay mahadlok sila nga dunay mulutos nila. Na nagsimba sila sa Ginoo nga nahadlok tungod kay dunay mulutos nila sa ilang pagtuo. So mao na, no? Og sa pagtulon-ang Katoliko, no? Atong timan-an mga igsuon, dili ta kana abang sula escritura Bible alone. Kay ang Biblia duha ka paagi manudlo. Dili kay litra por litra ang tanan, no? Ako po ning gi-share gagahapon dito sa plaza, no, gabi na dapit. Nga kung dili gani litra por litra gipasabot. Unsa in English na implicit way of accepting a truth. Then lahi po ng explicit way of accepting a truth. Kanang explicit, kanang mabasa gyud litra por litra, mao nang nituo ka. Pero ganig implicit, gipasabot lang. Unya wala man gibawal ng pagsabot, no? Nga dili lang kay litra por litra. Naa sa Nehemias 8:8. Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8 nga matud pa diha ilang gisabot ang kasuguan, mao na nga nakasabot sila. So apil ang pagsabot. Mao lagi na giingon unsa may sabton kung walay nasulat. Una ay nasulat, mabasa ang nasulat. Pero kanang imong nasabtan, lahi na na siya. Kanang imong nasabtan, mahimong kanang naa sa imong hunahuna nga nasabtan, ang litra wala. Pero mao man ay nasabtan nimo sa gibasa, mao na nga nituo ka ana. O kanang Buhat 20 bersikulo 7, wala gyud mabasa diha nga ang mga apostoles, ang mga tinun-an nagpahulay. O, dili nimo mabasa ang pulong pahulay diha sa Buhat 20 bersikulo 7. Pero ang ilang buhat nagpasabot, di ba niya? Ang ilang buhat nagpasabot nga nagpahulay sila. Ngano man kay wa man sila magtrabaho, gatigom gud. Masahar ko ninyo mga igsoon, adlawng Domingo, Buhat 20 bersikulo 7, nagtigom ang mga tinun-an. Oh, nya moingon kag nagtrabaho sila ana. Oh. Bisan dili mabasa ang pulong pahulay diha, tungod kay nagpasabot nga nagpahulay sila kay wa sila gatrabaho. Mao na nga matuhuan gyud nato, manaa gyud sa atong hunahuna nga nahimong espesyal o nahimong pahulay usab, alang kanila mga Kristohano ng adlong Domingo. Labi na kung tan-aw nato sa history, magtuon tag Biblia historically nga iapil na to, tong wala na diha sa Biblia kay nasa Juan 21:25 dili man kuno tanan na sulat nga kinahanglan untang sulaton, no? Basahan ninyo Juan 21:25, dili kuno ang tanan na sulat. Nga kadtong wa masulat kinahanglan untang sulaton, ha? Nasa Juan 21:25 nya niingon si Pablo diha sa 2 Tesalonica 2:15 nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagig wali nga binaba og sa sulat. Dili lang kay sinulat di ay. Kay naay gibinaba na lang pagpanudlo. Nga naman kay nag-ingon man si Juan sa 21:25 nga napalagi wa masulat. So mao na nga diri sa kining Katoliko kumpleto gyud kay kadtong wala giklaro diha sa sulat naaman sige pasabot. So masabot man nga nahimong espesyal nila ng Domingo, mao nang Domingo na, no? Unya matud pa sa usa ka kuan professor pud kuno nga Katoliko ang pag-prove kuno anang kana bang Sabado o Domingo ba. Ang mga Adventist kuno natong mga igsuon, mo-focus lang sila sa kana bang era sa Christianity sa unang siglo nga kanang napatik diha sa nasulat sa Biblia. Mao na, no? Unya matud pa nga ngano kuno nga ang Adventist, mga Adventist makadanipog mga tao. Siyempre kay naa sila gibasihan. Kay ganang Sabado nga igpapahulay, nahimo man gyud nang igpapahulay sa katawhan sa Dios, no, sa Old Covenant. Unya sa bag-o pa pud ang simbahan ni Kristo, mag-apil-apil pud sila ana. So kana kuno mga tekstuha gamito na nila isip pagproibar kuno nga ang Kristyanismo Sabado gihapon ang adlaw sa panagtigom. Matud pa sa usa ka professor aning Katoliko, iniingon siya nga ang Jewish tradition wala na nila biyae dayon automatically. Kay namilit-pilit ilang batasan, mao nang napagyoy Jewish practice nga ilang gisunod sama nang di sila mukaog dugo. Pero kung atong estudyuhan ang New Covenant teaching of Jesus Christ, wala na nanudlo si Kristo anang dili gihapon ipakaon ng dugo, baboy, isdang wala himbis. Mao na nga sa ulahiaing mga pulong ni San Pablo, iyan ang giklaro nga kanang mga Jewish custom, ang mga Kristiyano dili obligado mosunod ana. So mao na nga atong ayhon pagpakli. Dayon kay ang Christianity dili man kay unang siglo ra. Kay ang Christianity alang sa tanang mga panahon. Buot ipasabot kung mo cross-examine ta og unsa gyung adlaw ang panagtigom sa mga Kristiyanos, dili lang kay unang siglo. Iapil na to ang ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat, ikalima hangtod sa atong panahon karon. So kung tan-awon na to diha kining grupo ni Kristo diha sa unang siglo, oh, sa Biblia, oh, Doon nato ay mabasa nga mag-apil-apil sila sa tigom sa mga Hudyo sa Sabado. Naapod. Pero naapod sila ilang kaugalingong panagtigom nga Domingo. Then tanaw nato nga kining ilang grupo, no, kining ilang grupo, unsa gyud ang gihiusahan sa panagtigom. Muna nga importante ang history kay, for example, sa ikaduhang siglo, era of Christianity manggihapon na, Year of the Lord. Ang grupo ni Kristo, unsang adlaw sila magkatigom? Ba, Sabado ba? Na maklaro ra ba gyud diha, labi na sa ikaduha, ikatulong siglo, Domingo ra ba gyud na? Kay hinay-hinay man nilang gibiyaan ang mga Jewish custom. Na, karon nya kung mudagan ta sa Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo, atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, dili ni siya self-serving mo nang kutloon nako nga nagtuo ra ba gyud sila nga kining Katoliko mao gyud ni ang grupo nga gisugdan ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon. Lamang nawala na kuno ang iyang pagka-Iglesia ni Kristo kay nanudlo na man kunog balitad. Na ila po nang ila nang claim nga nagtudlo kunog balitad. So kanang pagtulun-an sa mga Iglesia ni Kristo nga ang simbahan o grupo kuno ni Kristo nagpadayon pero wala na nagpadayon ang mga magtutudlo sa hustong mga pagtulun-an, murang munang maingon sila nga nawala ang pagkatinuod aning punduka kay naapostata kuno, mitalikod. O ila na ila nang pagtulun-an. Well, ako nagpasalamat ko nga nagtuo sila nga kining Katoliko mao ni ang grupo gyud ni Kristo nga nagpadayon pero wala na kuno magpadayon sa mga hustong pagtulun-an, no? So nganong ako ni siyang gikutlo tungod kay kana, no, bisan gani ang mga dili Katoliko sama sa Iglesia ni Kristo nagtuo sila nga kining grupo nga Katoliko mao gyud ni ang grupo ni Kristo nga gisugdan niya. Lamang nawala na kuno ang pagka-Iglesia ni Kristo kay wa na man kuno magtudlo og sakto, nahiwi naman kuno, ha, ila nang claim, no? Mao na nga kanang pagtulun-an sa mga Iglesia ni Kristo, ato nang gidawat nga kining Katoliko mao ni ang grupo ni Kristong nagpadayon pero kanang moingon sila ilang hukman nga nawala na kuno ang pagkatinuod, adi na ta motuo ana, no? Ngano man? Unsa ay dako kaayong lig-ong baruganan nato sa Katoliko nga ang gitukod ni Kristo nga pundok dili gyud na mahitabo nga masayop nagpanudlo mahitungod sa faith and morals, no, tuluhoan og pamatasan. Ngano man? Kay ang nagiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo dili man tao lang, Espiritu Santo man. Kay si Kristo, wala ba ninyo mamatikdi mga igsoon nga sa dihang diri pa siya sa yuta, diri pa siya sa kalibutan, unsa may iyang giingon ngadto sa iyang mga unang mga sakop sa iglesia? Mangayo ako sa Amahan ug laing manlalaban. Kinsa man? Ang Espiritu Santo nga mugiya kaninyo. Naa sa Juan 16:13, ang Espiritu Santo kuno nga gipangayo niya sa Amahan nga mugiya sa iyang iglesia, no? Mutudlo ug mupahinumdom sa tanan nga iyang mga gitudlo. So apil na tung wa na masulat kay iniingon si Juan diya sa Juan 21:25 di man tanan nasulat. Nya mao na kuno ang role sa Espiritu Santo nga mugiya sa iyang simbahan. Nga karon ang mugiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo Espiritu Santo man. Nya moingon kag nasayop, naapostata. So murag makaingon ka nga murag giinsulto nato ang Espiritu Santo. Mura ba gipanag-ing lang nato nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo parehas ra og kana bang Supreme Court ba nga tawhanon, nga tungod kay ang Supreme Court nga tawhanon ang gagiya tao ra pod dili Espiritu Santo, mo nang pwede masayop. Mo na nga naay mga korte nga naay mga Supreme Court nga gi-allow nila ng same-sex marriage mo, kanang divorce o kanang paggamit pog contraception nga strongly gidili ginas Biblia, no? Kanang paggamit og contraception nga kanang imong hadlangan, kanang mag-abot ng similya sa lalaki og babae nga sa Biblia giklaro na sa Henesis 38 nga bawal na. Kung kato si unan nga gahimo ana nga iyang gipugnan nga mag-abot ang similya sa lalaki og kanang babae mo aron dili maburus ang babae. Na kung sa gihimos Ginoo gipatay insigida si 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 sa to diya si unan. Nya wala na giusob sa pag-abot sa New Testament, mao gihapon gibawal gihapon na historically. Gani panahon ni kuan ni unsa na ni sa ni Martin Luther og sa uban pa mga Protestante lang ni Calvin, pareha sila ni uyon ana kay karaan man ang pagtulunan sa simbahan nga bawal ng kontrasepsyon. Kanus ama na giusob. Kadtong ulahin nga mga Protestante, katong Anglican, ang unang kong grupo sa mga Protestante nga gatugot na anang contraception, katong grupo sa mga Anglican dito sa Lambeth Conference. Nga ilan ang giusob, siyempre kay ang Anglican nabulag naman sa pamamahala sa Santo Papa. Kay si King Henry VIII pa to, oh, mo may founder anang Anglican. Oh, nibulag man siya, nagkatukod siya iyang grupo, nibulag ni sa Katoliko kay agi ra atong nasuko siya Santo Papa kay wala mosugot ang Santo Papa nga iyang gihangyo nga makig-divorce siya sa iyang asawa. Kay nakakita na po siya glain, mas ganahan siya. Wa mosugot ang Santo Papa kay very valid ang iyang kasal ni Anna Boleyn ba to? Kung wa ko sayop. Kay naminyo siya ni atong usa na limot ko sa ngalan. Wa mosugot ang Santo Papa, nasuko mo tong didto sa England iyang gipugos tong mga obispo ditong Katoliko nga ay na magtuod dito sa Roma. Ako na head ninyo, ako na founder ani, then daghan pong tuon niya kay hadlok man patyon. Pero naay pipila ka pari nga nga wala mo tuon niya, gipampatay. Napag ito'y obispo, pero naa gito'y obispo, wa ko malimot. Di lang ko kasigurado, no, na di kay ko ka expert sa history. Basta nato'y usa nga gi martir gali to. Tungod kay wala gyud mo tuon niya. Kay gipalabi, no, kisa to nga obispo nga gipalabi niya ang kamatuoran kaysa panghulga ato ni King Henry VIII. Oh, mo na nga so kay ang Anglican dili man na nahiwi man na siya. Mo nang dili kalikayan, vulnerable na sa mga sayop nga panudlo. Mo na niadtong 1930 ang Anglican mialaw anang contraception. Mo na nga klaro gyud nga nahiwi. Kay giusob man ang daang pagtulunan nga gigiyahan sa Espiritu Santo nga gibawal ng contraception. Mo na nga ang uban po mga grupo ron ila pong gisunod ng inang gihimo sa mga Anglican nga ilang giusob ng balaod sa simbahan. O, ilang giusob mo na kay nya, kay daghan man pong ganahan ana mo nang kay pagpa-attract sa mga tao mo nang mag-Anglican sila tungod ana kuno kay freedom of kuan lagi, of choice. Kanang unsa ni kana bang tagaan jud kuno og human rights ang tao. Kana ra bang human rights kung masayop tag sabot ana, magpataka na ra ba dayon tag kana bang himog mga balaod, di ba? Di ba? Agi anang human rights, human rights, bisag nawala na sa morality, nasupak na ang balaod sa Dios tungod kay human rights, human rights. Ala sige, tanggaan ang tao. Di ba? O kanang pangawat, no, lami pud unta na, no. Pero nganong di man lagi nato na mahimo nga aprobahan na to? Oh. Kanang same-sex marriage, ya, wa man gyud na. Simbahan, gigiyahan sa Espiritu Santo nag-ingon, ayaw lagi na. Ah, di gyud mo patuo. Mao na nga ang Supreme Court sa tao masipyat gyud, mahiwi. Pero ang Supreme Court sa simbahan, ang magisterium, di gyud na mahiwi, ngano man kay Espiritu Santo gud ang gagiya. Di ba? Mo na nga ako, sigurista man ko. Asa may pilion ako gyud nga labaw na kong tuhuan, ang Supreme Court sa simbahan o ang Supreme Court sa tao? Ah, dito ko Supreme Court sa simbahan, ngano man ang gagiya dili man tao, espiritu man. Ya moingon ka nga mahiwi gihapon na pareha sa Supreme Court sa tao. Na, kamo lang. Kay ako, giako gyung gi kuan, gi tamdan jud katong giingon ni Kristo. Mangayo ako sa Amahan og laing manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Importante kay na. Mao na nga sa una ako, sa una gaduda ko nga kining Katoliko dili ba gyud masayop. Kay akong gihunahuna, ang nagpadagan aning Katoliko tao raman. Yang tao masayop man gyud. Ya mingon ko nga unsaon man gyud nako ani nga kanang makaingon ko nga kasaligan gyud ning Katoliko. Well, sayon raman day kaayo. Kan atong balikan ang mga pulong ni Kristo des Biblia. Si Kristo kahibalo siya nga kung iyang tahasan ang iyang simbahan nga walay mugiya, siguro gyud nga mapaltos. Ngano man kay mga tao ra na. Oh. Mao na nga kinahanglan gyud nga padal-an og Espiritu Santo nga ang paggiya dili masayop para masigurado nga ang panudlo aning simbahan na di gyud masayop. Na, liman ka Lucas 10:16, nag-ingon siya sa iyang simbahan, ang inyong ang mutuo ninyo sama rang nituo nako, ang wala mutuo ninyo wa sab mutuo nako. Nganong gisulti man ani Kristo? Tungod kay nahibalo siya nga na espiritu nga mugiya nga kung manudlo ni about faith and morals, di gyud masayop ang simbahan. Ang Espiritu Santo gud mo igagiya. So mao na nga ako, sigurista ko, ang labaw gyud na akong tuhuan kung magdesisyon na gali ta kana yung sa simbahan kay ang nigiya Espiritu Santo. Nya may yung kabiritas tay dili man sayop nga naamang gari mga pari magdebate, nagsumpaki, maghukmanay nga nasayop ang usa. Well, sa personal na nila kay personally god ang pare god, tan-aw na to ni duha ka factor ang pare o obispo o Santo Papa. Ang pare na to dili na robot. No? Ang tao, bisag dili pare, bisan kita, duha ka factor ang naa nato. Personal o kanang divine. Kanang divine ato nang mahibaw-an sa hiniusa nga pagtulunan sa atong simbahan nga gigiyahan sa Espiritu Santo. For example, ang atong pagtuo nga si Kristo Dios. Oh. Consensus na, hiniusa na nga pagtuo o giya gyud sa Espiritu Santo nga Dios gyud si Kristo. Kung musulti ta nga si Kristo Dios, wa ta masayop ana. Kay giya man na si Espiritu Santo. Pero kung manudlo tag dili na giya sa Espiritu Santo, wala na hiusahi nga pagtulunan, posibleng masayop ta ana. Mo na nga ang obispo sa personal niya, pwede siya makasala, pwede siya makatudlog sayop sa iyang personal nga panudlo. Pero galig divine nga panudlo nga dili gikan niya, hiniusa nga pagtulunan diya sa simbahan nga resulta sa giya sa Espiritu Santo, dili masayop ang mga pari ana. Oh, sama anang si Kristo Dios, Dios ug taong matuod. Nga unsa pa diha pagkadaghan kanang kaminyoon sagrado. Dili gyud nato gubon, bulagon. Kanang husto na, giya man na sa Espiritu. Oh. So mao na ang mga igsuon nga nganong nisalig gyud ko sa Simbahang Katoliko kay bisan gani ang mga iglesia ni Kristo ni angkon ana nga only the Catholic Church can claim ang ang iyang origin maganid gyud pagbalik sa mga apostoles. Mas may siguro nga ato ning kuanon, mga igsuon. Naa day unta ko ilaing hisgutan, pero kini man mo na priority. Dagan sa Espiritu, kini may na priority na to, kining katinuod sa Simbahang Katoliko. So siguro sa sunod na lang po to kay nagunahon ako akong hisgutan tong prosesyon kay gisgutan sa plaza gahapon. Then ang nangutana ni uli magsayo. Dayon mao na nga namasid kog naminaw to ron. Ako untang sublion diri. Pero sige lang, sunod na lang nga panahon, no? Nga ang punto unta kanang prosesyon ko no, nanudlo ba ko ni Kristo ana? Mura bag but ipasabot. Litra por litra gyud basahon gyud sa Biblia kanang prosesyon, no? Sa daang kasabutan ako lang din hisgutan. Naay prosesyon pod nga gihimo, no? Kung basahon ng 2 Samuel 6 ug katupong sa Josue 6, naan sila prosesyon ng katawhan sa Dios. Unya ang ila bang prosesyon, ilang giprosesyon tong Old Ark of the Covenant. Nga unsa mo tong Old Ark of the Covenant? Katubang kahon nga gisudlan sa papan nga bato. Then sa ibabaw na larawan sa duha ka keruben o anghel. Nya mo to ilang giprosesyon prosesyon. So naay prosesyon sa Biblia, no? Pero kanang specific gyud prosesyon sa larawan sa mga santos, mahimong walay litra por litra mabasa sa Biblia, pero dili na dautan, no? Ang gidili lang gyud nga prosesyon kanang prosesyon sa mga Diyos-Diyos. Pananglit atong iprosesyon ng Diyos-Diyos nga si Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Gidili na, bawal na. Kay idolatry man na. Pero kung atong iprosesyon kanang mga bayani sa atong pagtuo, wala na idili gani masabot diya sa mga tekstos Biblia nga kinahanglan atong pasidunggan ng mga santos. Mo na nga kung magprosesyon ta sa ilang mga rebulto, nauyo na kay pagpasidungog man na, dili man na pag-idolize. So, ang prosesyon nga idolatry gidili, pero ang prosesyon pagpasidungog sa mga santos wala na idili, mga igsuon. In fact, kinahanglang buhaton na ato na kay kanang pagpasidungog angay man gyud na. Mupasidungog gali ng mga kuan diha. Kana ba ni mga pangulo na to sa eskwelahan, mga kanang mga maestra, o mga teachers na to. Pag-human sa usa ka kanang year so pagtuon pananglitan sa grade 6, paghuman gyud sa ilang kuan school days, naa gyud nay ending paghatag og honor, pagpasidungog atong mga katong taas kay grado, di ba? Oh. So usa may dautan ana kaming mga Katoliko, nagprosesyon mis larawan sa mga santos kay ato silang gipasidunggan kay mga balaan sila, nya wala na idili sa Biblia ng pagpasidungog. Gawas kung atong giprosesyon ng ilang mga rebulto isip Dios, kana may bawal na diri sa Biblia. Oh. Unya, labot pa na sa Mateo 18:18, naay gahom ang simbahan sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Mo na gahom sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya kining Katoliko, klaro man kay ni historically nga mao gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo, mao nang naa niya ng gahoma. So, umuingon ang simbahan, kini si San Vicente, tinuod yun nga santos. Kay klaro kay siyang kinabuhi. Oh. Wa siya mangawat, wa siya manulis. In fact, ang iyang gihimo mahayag yun. Iya yung nasunod ang mga lakang ni Kristo. Yan ang pagsunod sa kabubuton sa Diyos. So, ato ning pasidunggan si San Vicente. Nya, unsaon man pagpasidungog, igo ra ta mag-istorya. Walay buhat. Oh, na, di ba? Ang Katoliko magpasidungog, naagay buhat. Sama ba ganang usa ka lalaki ba niingon nga to siyang hinigugma, "Inday, love, I love you." Mo ingon ng babae, "Ipakita as buhat, ay lag istorya lang." Ang Katoliko mopakita gis buhat. Yun sa man nato pagpasidungog ang mga santos. Pinaagi gyud sa pagbuhat. Usa sa paagis pagpasidungog, maghimo tag mga larawan nila. Oh. Dayon, parehas ni Rizal, giun sa nato pagpasidungog si Rizal nga bayani lang siya sa atong gamayng nasod sa Pilipinas. Gibuhatan yun nato rebulto, monumento na as plaza gibutang nato, di ba? Oh. Ano man, kaya ato siyang gipasidunggan. Nagpasidungog galit ni Rizal nga bayani siya sa gamayng nasod sa Pilipinas, ang mga santos na hinuon nga ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Di ba? Ma-inconsistent ana, di ba? Oh, pasidungog tang Rizal, gibuhatan na tog rebulto, ang mga santos wa na to buhati. Mas labaw na noon si Rizal. Hinumdum ko diya sa Facebook waling debate diha about larawan. Na may mga igsuon na itong Iglesia ni Cristo. Sige yung atake ana na itong rebulto. Kabalos bitaw ta bitaw to'y Katolikong kabalos gi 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 scan tong rebulto ni Manalo nga nasa ilang central office. Kinahanglan po na sila rebulto ni Felix Manalo. Oh, nang ingon to, salamat, murag espiritu gitong gagiya ato. Ngano man? Nindot kay iyang argumento, ingon siya nga, oh, dili man gidili man kan ang rebulto be. Nganong naa mo'y rebulto ni Felix Manalo diya sa central? Oh. Nya wala mo'y rebulto ani nila sa mga santos. Bot ba ipasabot, mas santos to si Felix Manalo ani kay aning mga santos sa Katoliko? Nakamo lang. No? Kaya kung ato ra bang na murag maot estudyohan ang kinabuhi ni Felix Manalo, nara bag yung mga court kuan na na di na lang kumisgot anak kay murag ma personal na, no? Kay balo mo. Unya, ang kini mga santos Katoliko sama ni San Vicente, San Antonio, San Teresa, na pastilan kung atong maot magkumpara. Pero ako lang ning gituyo, parang makahuna-huna ba mo ba nga ngano man nga ang Katoliko gahimog mga rebulto anang mga santos kay gipasidunggan sila. Pero unsaon pod pag kuan, pag counter sa mga dili Katoliko nga magtutudlo, hugaon nila atong pagtulunan. Moingon sila nga ala ang mga Katoliko gihimong Dios ng mga rebulto. Pastilan. Ila gitang pagkasad-on ba? Nya bali-baliho na to ato mga librong Katoliko. Wa gyud bisag usa ka buok na lang bersikulo di as katekism nga nanudlo nga kanang mga rebulto giprosesyon kay gihimong Dios. Na. Unya kay kung sila manudlo, si kuan gyud kuno ayaw mo sa Katoliko kay magprosesyon na sila kanang ilang larawan nga ilang giprosesyon gihimo ng Dios. Kung tinuod na ang Dios des Katoliko dili Trinity. Dili Trinity. Kay daghan mang rebulto niya Dios pod. So dili Trinity ang Dios Katoliko. Dili lang kay Amahan, Anak, Espiritu Santo. Napay rebulto ni San Vicente, San Antonio, Dios man ka na. O, o dili Trinity ang Dios Katoliko, pero ang Katoliko dili nagtudlo nga Trinity ra gyud. Usa ka Dios, Amahan, Anak, Espiritu Santo, wala giapil ang rebulto. Prueba na nga kung gaprosesyon man ang mga Katoliko sa mga rebultos mga santos, wala ginahimo ang Dios. Unsa may pagtulon-an sa Katoliko mahitungod anang pasidungog sa mga santos? Kana kuno atong mga pagluhod, paghalok-halok, veneration ra na. Unsa man ang veneration? Di po ta kahibalo unsa nang veneration. Kay ay Dios Dios gihapon. Na ato dayong tun-an ang dogmatic theology sa simbahang Katoliko. Kanang yukbo o pagsimba, kung ato gyud ang estudyohan, nabahin na sa tulo. Latria, hyperdulia og dulia. Ang latria nga simba para ra na sa Dios. Idolatry kung ato nang ihatag sa uban. Nagingon na ba si Kristo, ihatag ninyo ang sa Dios nga iya sa Dios, ang kang Cesar iya kang Cesar. But pasabot kung naay sa Dios, naa po'y sa tao. Kay naa man po'y iya sa emperador. Mobitaw nga wala idili ni Kristo nga mubayad pud tag buhis kay ang gobyerno gitagaan po gahom niya. Oh. O mo nang mubayad gyud tag buwis. Pero naay na, na naapoy para sa ato. Na sa Hebreohanon 3:17, ipatahod ang mga namunuan. Namunuan sa simbahan, namunuan sa gobyerno, ipatahod. Pero usahay wa igabalos puningguan as gobyerno kay usub-usubo ng balaod sa Dios. Oh? Adi man ni katingala kay ang gagiya gud sa gobyerno sa tao hindi man Espiritu Santo. Tawhanon raman usahay ila lang pong iapil-apil ng pagtulunan sa Dios, pero sa Biblia kung maghisgot ta, asa nagiya ang Espiritu Santo? Sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba mo na nga kung sinuguristahay gyud ta, ako si Veritas sigurista ra ba gyud ko. Tigdo gyud ko sa simbahan kay ang gagiya Espiritu Santo, klaro na sa Biblia. Uto nga si Kristo nga sawa pa gyud siya mosakas langit, balik iya yung sige gyud niya gi, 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 gi paklaro diya sa iyang simbahan, mangayo ako sa Amahan ug laing manlalaban. Ngano man, nganong dili pa man tong igo nga gihimo niyang manlalaban o tigpataliwala so, usab ang kanang mga apostoles kay iya man giingnan, maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. No, nganong dili pa man na igo kay hibalo siya nga ang iyang mga tinun-an mga tawo ra nga posibleng masayop. Munang kinahanglan naagyo ipadala niya nga mugiya nga dili masayop, mao na ang Espiritu Santo. Mao na nga kining simbahang Katoliko, original man gyud, dili gini masayop sa pagpanudlo about faith and morals. Ngano man ang gagiya Espiritu. Mao na nga kanang magisterium para nako Kristo na diri sa yuta. Kay dili gud masayop. No, naawa na sabtan ninyo ayo ng Lucas 10:16. Kung masayop ang simbahan, nganong nag-ingon mas Kristo, ang naminaw ninyo, naminaw sab nako. Ang wala maminaw ninyo, wala sab minaw nako. Kabuang ni Kristo, pasilo ako. Kung iyan ang isulti nga, masayop man day ang simbahan. Oh, o tanawa, Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw sab nako. Ang wala minaw ninyo, asab minaw nako. Nya, kumudagan po kas Mateo 18:17, gihimo niyang final arbiter ang simbahan. Oh. Tana basahan ninyo na ato kuno ning basahon be. Kay di man nila ni ayuhog kuan. Kay ako na lang ning i-appeal, kay ako ra ba ning gi-post sa Facebook nga ang Supreme Court sa simbahan nga magisterium, by the way, ato sang i-explain unsa nang magisterium kay daghan pang wala kasabot unsa nang magisterium. Kanang pulong magisterium parehas na sa pulong Trinity nga dili babasa puros Biblia, no? Oh. Kay ang Trinity dili man mabasa sa Biblia litra por litra, pero ang gipasabot anang Trinity naas Biblia. Oh, unsa man kanang usa ka Dios nga naas tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu, naa na sa Biblia. Ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu, gipasabot pud nga Dios buhat 5. Gadong gibakakan ang Espiritu Santo, then giingon dito nga wa ka na makak, wa ka nagbakak sa tawo kun dili sa Dios. So implicitly stated nga Dios pud ang Espiritu Santo. Natural man yun na kay ang Espiritu God gahom guna sa Dios. Unya kung moingon ka nga dili Dios ang Espiritu, sa ato pa na day sinugdanan ang Espiritu. Unya kay ang pagkamaura man nga way sinugdanan maoy Dios. Way sinugdanan ni katapusan nya ang Espiritu Santo pasado man ana. Oh, way sinugdanan, so Dios gyud ang Espiritu Santo. Di ba? Kay kung moingon ka nga ang Espiritu Santo dili Dios, ato pa naay sinugdanan. Kay anything naay sinugdanan dili Dios. Kung moingon ka nga ang Espiritu Santo dili Dios, ato pa naa day sinugdanan. So kung naay sinugdanan ang Espiritu, naa day panahon nga ang Dios walay gahom. Ano man? Kay gihimo ra man ang Espiritu, di man ka Dios. So kung moingon ka nga kung ang Dios way sinugdanan, ang iya pong gahom way sinugdanan. Di ba? Logic. Mo na nga ang Katoliko nanudlo ang Espiritu Santo Dios jud. Oh, pero usa ang pagka-Dios sa Ama na Anak ug Espiritu Santo, dili na tulo. Di ba? Oo. So, di ba, nagsaksak sinagol na taron, pero may pod siya Veritas, mas may nang ang uban mingon may nang saksak sinagol parang daghan kang may isgutan kaysa usa ra ka topic, bitaw sakto pod. Mo bitaw ang gapaspas kog istorya ron. Parang daghan tang may isgutan, no? Oh, I hope nga makat-on pug aning magpinaspasay, no? Kay mo bitaw nga giwala sa nako tong background mga igsoon. Kay naay gasaway na ko ato kay magsige kuno tag background, magsige ra tag hinay og istorya kay i-timing mo na to sa music bitaw sakto pod mo na nga kadtong nagkomentaryo nako. Salamat, no? Pero di ang pod noon dautan mohimo tag background. Oh, kay makapahulay man gud ta kining walay background kay kapoy man. Maghangak man sa istorya ni. Pero sige lang, kay ato ning i-practice pod. Kinahanglan kahibalo tas duha. Kahibalo ta mag-program nga naay background, kahibalo pud ta mag-program nga walay background. Ug mao ni karon akong gi-practice. Manay iampo ni Spiritas nga makat-on ko nga inani nga magpaspas dag istorya para daghan tang mahimo. Bitaw, so mga igsoon, mo na ako pong giingnan akong amigo diri, si Danny, nga may ba ay, approve po si Danny nga okay, approve. So mo na nga ang atong programa wa ta sa tay background ron. So di sa ta maghatag-hatag og kanang bulak-bulak music. Sa maybe sa laing program maghimo pud ta ana, no? Parang duha ka klase atong program na, naay program nga naa pud tay background music, naa pud tay program nga walay music music, ug mao ni karon atong gihimo para makat-on ta ani. Kay langalang og kuan kung mag hinay-hinay tag istorya ani mo posta, no? Ah, mawala am tas kahanginan, bawal ra ba na sa kuan pud sa radyo nang mo post kag dugay, kay ang mga tao matingala mi og inuwala man. O, ibalhin na lang dayong laing istasyon, kinuwala man. O na diri sa radyo. Mao man gali, nagali to'y ga-advise nako usa pod ka professor. Nag-ingon siya nga, "Veritas, mag-program kay kag radyo, kung mahimo wala na kay referensyang dalon. Ipang-memorize na tanang imong gisulti. Total, og i-cross examine na aman gyud kay kapakita." So ay na, mo bitaw kay tingala mo, mga igsoon, kana galing programa ni Marcos Gruday nga Journey Home. Nganong wala kay referensya diha? Kay ingon ana, kay sa radyo ko sa ka oras na imong programa din napa kay mga referensya, malangan man ka na. Una nga aron di ka malangan, tuloy-tuloy imong istorya, ipang-memorize ng imong kuan kanang imong mga referensya, no? Kay di mo ka mahadlok kay bisag wa kay referensya ang dala diha. Total tinuod mo na imong gisulti na man kay support reference. So ay na kinahanglag daldala pagkag Bible, daldala pagkag referensya diha nga eh, importante diha nga kani imong gisulti husto. Ang maot lang diha kung magistorya kay diha wala kay gibasihan, kay na siguro gyud kang tikangkang ka nang pangutan anong kag wala kay gibasihan, di ba? Oh, so bahala wa kay referensya kunong dala diha mo program kag radyo, importante kani imong gisulti back up with reference, kay kung naay mo cross examine nimo na kay kapakita. Oh, inana mo po na, no? Pero ako wa gihapon ko kapasar ana nga role atong professor nga nagsulti ako ana, kinaamong ko gidala diri, dala kog Bible, dala pog kog referensya. Okay, mahadlok kog gibatihon ko wala koy referensya ikapakita, no? Di ba? Oo. So bitaw, back up lang pwede man na, no? Dal-on nimo ang referensya, pero mo istorya ka usa ra man ka oras, tuloy-tuloy istorya bisag di nimo basahon na diha. Importante nga ready lang na, kay kung naay mo cross examine nimo na kay kapakita. So mao na, mga tinahod nga tigpaminaw. Nang karon, kining mga nahibiling minutos sa atong programa, dagan ko atong referensya. Di po di maayog, di ko magdalag referensya kay di man ko ka-memorize po. Oh, magdalag jud kog referensya kay di man ko ka-memorize. Gawas og nagka-memorize gyud ko tanan, di na ko magdala. Nya dito giandam lang nako dito sa gipaya lang nako sa balay. Oh, niya. Di ko ka-memorize mo na nga magdala kog referensya. Okay. Kuan ni, pipila lang ni ka reference nga akong ipamatuod ninyo nga ang Espiritu Santo nga nagiya sa simbahan, kanang simbahan diha naila na naaron nga Katoliko. Unsa may logic ana, mga tinahod nga tigpaminaw? Kay moingon man sila nga dili na Katoliko kay walay mabasa sa Biblia litra por litra, no? Tanawa ha. Walay mabasa litra por litra nga ang iglesyang gitukod ni Kristo Katoliko. Unsa may tubag na to ana? Well, una, katong implicit ug explicit. Oh, di gina mawala kay bisan sa korte na anang explicit ug implicit, dili tanan explicit. Naay gipasabot lang. Ya, masabot po na sa Nehemias 8:8, naay masabot. So apil lang implied. Bisan manggali ang mga dili Katoliko, naa pod sila implied. Nahinumdum ko ba? Kini bantayan na ni nga punto, mga igsuon, no? O usapon ni sa kini bang akong baruganan nganong Katoliko gyud mo akong gipili, ngano man. Kay ang Katoliko implicit ug explicit, but pasabot mutuo ta litra por litra kay mabasa, pero dili tanan litra por litra kay naay gipasabot lang, kanang implicit. Oh, kanang gipasabot lang. Niya moingon ang dili mga Katoliko nga dili ta ana, kinahanglan litra por litra ra gyud, explicit ra gyud, mabasa ra gyud. Niya kung atong i-cross examine sila, pagtulon ana nila, explicit ra gyud kuno, litra por litra, pero wala man na masunod nila. For example, dagan ta sa Iglesia ni Cristo, usa lang ka buok. Ang mga iglesia nato, Iglesia ni Cristo nato, mga igsuon, nagtuo nga si Felix Manalo sinugo sa Dios. Last messenger of God. Nagtuo sila ana. Pero pangutana, mabasa ba sa Biblia nga si Felix Manalo signugo sa Dios? Mingon sila, dili mabasa ang ngalan ni Felix Manalo sa Biblia. Pero gipasabot nga siya may katumanan anang anghel diya sa Pinadayag City 1 2 3. Oh, dili mabasa iyang ngalan, dili explicitly stated sa Biblia nga si Felix Manalo sinugo sa Dios, pero masabot. Sa man ang masabot, di ba implied? Sa ato pa, dili day tinuod nga tanan explicit ilang gituhuan kay naa may masabot lang. So mo nang makaingon ba tabang kung Katoliko mo ilang i-cross examine, explicit mo ilang yung pangayoon. Di ayaw ng implicit. Oh, pero og sila po atong pangutanon, dili litra por litra tanan, naay gipasabot lang naunsa man ang klasiyas baruganan ron. Ang Katoliko dili pwede implicit kay kamura. Nang inconsistent man na. Kapila gyud ko ka engkwentro og kanang mga lantugi lantugi nga dili noon formal, kana lang mga iskina-iskina. Mao jud na ilang style. Katoliko gali ilang pangutanon, explicit jud tanan. Minsan lang, asa mabasa ang pulong Rosario das Biblia? Asa mabasa ang pulong unsa pa na diya kanang magisterium das Biblia? Oh, litra por litra gyud. Pero kung kita pa'y mobalos litra por litra, asa mabasa sa Biblia nga si Ellen White propeta sa Dios? No. Asa mabasa nga diya sa Biblia nga ang Santo Papa 666? Mumiingon mo sila, dili mabasa biritas litra por litra nga ang Santo Papa 666, pero masabot, masabot. Magdebate pataan ng masabot kay di man magpareha sa tong pagsabot. Di ba? Klaruhan na ilang tadiha, no? O, kung magisgot galig pagsabot, di ta magparehas diha. O, mo nang magdebate ta to prove kinsang pagsabot may husto. Ako masiguro na ako pagsabot ng Katoliko may husto. Kay since maklaro na to nga kining Katoliko mao ginang iglesyang gitukod ni Kristo nga gigiyahan sa espiritu, alang alang namang mayong kang nga ang giya espiritu niya masayop. Di ba, mga igsoon? Mo na maghinuktok la na. Na pikin ang oras, no, mudiretso na kog kutlo sa referensya, no? Aw, ang magisterium dahil, no, ang pulong magisterium pareha sa pulong Trinity nga dili mabasa sa Biblia, pero ang gipasabot na sa Biblia. Unsa man day ang magisterium? Ang magisterium gikan sa pulong Latin nga magister. Unsa man ang magister? Oh? Teacher o guro sa Tagalog, maestro sa kinatsila siguro ng maestro, no? Dayon sa Binisaya, unsa man ang kuan? Magtutudlo. Oh. Mao na unya, mayong kay teacher, magtutudlo, di ba ang mga apostol magtutudlo? Oh. Ang mga apostol magtutudlo. Unya, kana gyud ko ng pulong magisterium ang buot pasabot ana, the teaching church. Sa laing mga pulong, samahan ng mga guro o hugpong sa mga magtutudlo o grupo sa mga magtutudlo. Di ba? Mao na ang mga apostoles. So ang magisterium kay ang buot ipasabot hugpong o grupo sa mga magtutudlo. Sa ato pa makaingon tang uy, naa day sa Biblia ng magisterium. Na ang pulong magisterium wala sa Biblia, pero ang gipasabot na sa Biblia. Una katong mga apostoles, sila ang unang magisterium kay sila man ang unang mga grupos mga magtutudlo. Oh. So naa day sa Biblia ng magisterium. Balikon ko sa pag-ingon, ang pulong magisterium wala sa Biblia, pareha sa pulong Trinity. Pero ang gipasabot anang pulungan na sa Biblia. Ya, mutuo ka anang magisterium, tuo ko anang magisterium, nga naman kay mga apostoles na. Una ang unang magisterium, pero karon ang atong magisterium kato na mga successor, na mga obispo na. Kiwa naman ang mga apostol. So mo na nga mayon ko nga nganong mutuo mga magisterium veritas ay kay gipasabot na sa Biblia. Na sa Lucas 10:16 nagingon si Kristo, ang naminaw ninyo samar ang naminaw nako, ang wala minaw ninyo wala pud minaw nako. Oh. Nya. Nya nasa kuan Mateo 18:17, di na lang nako kutloon kay 5 minutos na lang, no? Oh, basahan ninyo ang Mateo 18:17, di ba? Ang simbahan, final arbiter. Na. Final arbiter diri sa atong nasod sa Pilipinas, unsa man ang nga grupo ang final arbiter, di ba? Supreme Court. Niya mutuo mo anang Supreme Court, tuo ta kay naa man po'y gahom ang kagamahanan diri sa yuta. Pero kung mutuo tas kagamahanan sa yuta, mas mutuo tas kagamahanan ni Kristo ang simbahan, ngano man kay ang iyang simbahan Final arbiter. Basahan ninyo Mateo 18:17. Ang dili kuno maminaw sa iyang simbahan, isipon nga tax collector o maniningil sa buwis. Ngano man biritas? Unsa man di dautan anang tax collector? At mo mutuon ta sa history, ang tax collector god sa una panahon nila mga kawatan, kurap, makasasala. Mao na nga maot kay ilang dungog anang tax collector sa panahon ni Kristo. Mo na iyang gigamit nga termino kung dili kuno ka motuo sa simbahan, isipon kang makasasala o tax collector. Ambot kung karon kung ang atong tax collector makasasala ba pud gihapon. Isa una makasasala man, no? I hope nga dili na, no? Basta kay panahon ni Kristo kanang tax collector makasasala kay kawatan. Mo na iyang gitawag sa mga taong dili kuno maminaw simbahan. Na nga gihimo niyang final arbiter di ang simbahan. Mo na nga para nako ang final arbiter gyud nga tuhuan gyud nako kanang magisterium. Ngano man kanang magisterium nato hugpong na sa mga obispo. Hugpong sa mga obispo. Nya naara ba na masabot sa Buhat 1:20 nga ang katungdanan sa pagkaobispo, no, katong gitawag galito katungdanan sa pagkaobispo pod kanang kuan katungdanan sa mga apostol, kay katong katungdanan ni Judas gitawag tog bishopric diya sa kuan sa Buhat 1:20, giingon diya sa King James Version, and his bishopric let another take. Ang iya kunong katungdanan sa pagkaobispo kinahanglan duna gyud mopuli. So ang mga apostol di ay obispo. Pero kanang apostol ilan ang exclusive terminology pagpalahi nga ang ilang pagkaobispo katong direct gyud nga si Kristo mo namili nila. Mao na nga ang mga obispo nga si Kristo gyud mo nagpili direktamente gitawag og apostoles. Pero ang uban obispo na lang tawag, dili na lang apostol kay lahi naman po ng set of teachers. So mao na mga igsuon. Dayon, og kuy apiki naman. Ako lang kutloon ninyo ang reference nga gining Katoliko diri sa standard references sama sa The New Book of Knowledge. Ingon diri oh, sa page 287, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there, no? Bis sa New Book of Knowledge di ay giingon nga ang sinugdanon aning Roman Catholic dito sa Jerusalem, dili di Roma. Naamay mo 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 hugaw sa atong pagtulun-an nga kining Katoliko dili kuno ni tinuod kay Roma ni nagsugod, dili oy. Jerusalem, basahan ninyo ang The New Book of Knowledge. Naabot lang sa Roma. Then sa Roma gyud nagmadaogon pag-ayo. Kay naa may tagna diya sa Mateo 21:43 nga ibalhin ang sentro sa iyang iglesia. No? Gikan sa Jerusalem ibalhin kuno laing dapit. Nya Roma na nasa 23:11 sa Buhat. Nga ningon si Kristo nga ni Pablo, Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Atay apikir na gyud mga igsoon. Ako na lang ni idiretso ang Grolier Encyclopedia, no? Grolier Encyclopedia page 106 volume 5 mao gyapon Catholic Church founded by Jesus Christ. Wa na ko igong panahon mga igsoon. Nagkalanrakas na ko diri sumpay, no? Na wa pag na ko mabasa tong Wasugo magazine, no? Sa mga iglesia ni Kristo. So sige lang, naapay laing mga Domingo, no? Mga tinahod gatig paminaw. So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa Pikas Lawak, no, sa technical side Danny Ludo Taxi Lumba, na po si Rudy diri akong makita sa Pikas Lawak. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.